Natuok kag kakaya ka sa kuang motor ha. Hmm. Palupig biday ko basi nagtuo kag makakaya ka ni. Ah! Oh, kisay pildi una man nimo ni unong. Eh, una, mas una imo ha. Klaro na ato nga pildi ka. Uy, manika sa busi takloy bay bisag iyang likid yung una na natumba bay. Guys, unsa na inyong gidula? Papila ko ninyo be. Oh, oy bintang. Ay ginanggaan ay regani mi diri bisan kisay takloy dili mo kapildi bisag una na na tagak iyang ligid. Eh, una gihapon ta klaro na ato. Nya, una siya boy. Na bintong nya makapilapil ka. Kamay na imong ligid. Ni, gamay-gamay lang ni pero sukol jud ni. Kana inyo ha? Panggaan jud ta na. Eh, dili mo na ligid takloy no, manubila man na sa sakyanan. Gani ba? Inter-inter pa siya kariling bagaanay ba? Nya gamay kay iya ha. Na ngano, sukol jud ka. Musukol lagi na karon takloy lata ginaya mura gyud nagpati sa hamburger. Gani ba? Wa ba yang kaya kaya ko ang Gani linin no? ba? Sige, testing eh. Hambugero man kay mo. Sumaligid. Ready na ka? Istoryahan ni lagi na siya sa ligid. Gani bay wa ko na siya paniudto ba. Dili, ning tanaw siguro na siya sa AI kay ang AI ba nun. Ning tanaw ko kin istorya ang ligid ba. Gani no. Sige, gi-underestimate dai ko ninyo ha. Kita mo ang ligid nga ng linya diha. Mao na yung mga biyak aning ligira. Pensahara ninyo oy. Last gaya yung kalaban ning ligira. Gitunga oy, gihimong duyan. Ni si Bintong ba? Gani bay bakbao mura kabo. Wala lang kayo boy. Dali, testingan na to. Sige. Mura day kabo ha. Sige, sige na, alin na. Sugod na ta para mahimo nagduyan inyong ligid. Bantay ka ha. Bantay ka. Run, run, run. Run. Sukod yung kabintong ha. Patay na karon bintong. Siguro ka mong duwang takloy. Sige na. Siguruan ako ninyo. Wow! Diba? Wala! Takloy nago na yung bak iyang ligid ba. Bantog ra gistoryahan niya ganina bay. Dili jud, dili jud mo kay ko. Ay, isa akong ligid, gamay-gamay lang to. Tikasan man siguro ka bintong kay napaulahi man siguro ka. Eh, dungan man tato, Ah, wala pataka naman mo. jud. Dalawa yan. Wala jud, dili jud mo ka iko sa kong Kaisog, ligid. kaisog sa kong ligid mo, magay naguna-una akong ligid. Oh, ngano wala man mo kay sa kuwabe? Ayaw, kay imo man gili ko. Eh, wala man god. Wala nagdula nila bay. Hi guys! Pwede mo join? Kapamilya, muga. Sa sa deron. Kabalo na ko, si Joyax karon, Joyax. Si Juyak. Ay na pamilya si Joyax. Kay gamay kini mo ligid, masubak niya po na sa mong ligid, pildi gyapon ka Joyax. Medyo pagkapilapin. Aw, mao ba? Tanawa lang daw ninyo daw. The Giant Kariling! Nakuha na Joyax oy. Usap man ang maing. La sa CR managikan ba iyang gikuha? Ano, ano, natameme kayo, no? Ano yung kanyang gusto? Ang sukol kay tanin, dakuha na ya oy. Isa ra ka buok, pero dako kayo. Ganino, ligid mo na sa barko, bay. Taka, ligid man na sa bakho. Mataka naman mo, ligid mo na sa aeroplano bago ra gani nilanding. Mga weak man kay mo oy. Tak sadlok mo ana nga dako ako gani gamay kayo pero musukol. Sukol ka? Sukulan ta ka, di man ta mo palupig do ah. Sige! Sukol na lang, Total, oy. Isog bitaw kayo ko ang ligid bitaw. Gani Kana iyahagad ako. Kuto-kutohon ra na sa kong ligid. oy. tabangan lang nato na kay dako man kay ha. Dali na Joyax, sige! Sige, kana may ganaan ako. Musukol ay magligid sa aeroplano ah. Let's do the papaya! Mama mia! Aray ko him! It's liver lover. Boy, attack! Ah! Nya! Kapalag mo sa kong ligid? Wala! Kay ligid mo na si Aeroplano! Gikap ka na ni landing! Op, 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 op! Unsay palag? Ako'y mo palag! Kinsa man ka? Wa ka kailan ako? Ako si Pilot Pipot. Ikaw ang dahilan nga nung wala kalupad ang eroplano kay way ligid. Tama palagi ko! Ay, dili na iya abay. Ay, luptanon jud kay ni siya ba? Kinuha din na si aeroplano driver! Watan kayo. Ingon no. Taan ni nga. Eh, impas ko ani ron. Ikaw may may ron kay wa kalupad akong eroplano. Ay, kabala ka kol. Yuli na ako ni mo ni. Ay, salamat. Na-discharge sa jud ko sa ospital. Ah, yun ang kailangan lang. Bakit ako na lang yun ninyo? Ah!